Salamat yo, Brad. Porfirio, sali ka Katoliko, 14 sa lagbong niya. Ruway na Spanistano, sa ano po naging. So, unsi ko mo Katoliko ng pabilin. Ano yan? Kasi bumalik ka sa Katolikosan. Matod pa sa imong presentasyon, Brad Porfirio. Sa Baptist, Katoliko Baptist niya na SDA ka, pwede pahinog kayo. Ako pangutana, imong bibensyon rin sa public area sa public market Tanay City, Negros Oriental. August 18, year 2024. Aktual ya? Ano yan? Live nito po kalibutan. Matod pa nimo ang larawan, ang Simbahan Katoliko Romano, nagpista at larawan. Din maka nakadungog ka na nagwali ang pare o obispo o mga Catholic Independent nga nagpista at larawan. Kapag ang pangutana. From Katoliko, nagpista, walay born again, walay Iglesia ni Cristo, kapista, larawan, galing na, gikan sa katsila, ang pagpista o dahil gikan na pare sa Pilipinas. Answer is not responsive. Wa ni mo matubag akong pangutana nga simple ngayon. Ako pangutana, kaya nagpahayag pa na rin sa imo, rin nabita, kay Suna, ikaw. So, wa kong pangutana. Patol pa ni mo, ang Simbahan Katoliko nagpista o larawan. Diin maka nakadungog ka na, asa ka makabasa sa libro sa Roman Catholic Church na nagtulo, nagpista sa larawan. Bagang puta. Walay laing milyon nagpista larawan Katoliko. Pare dyan sinugdan, source anang tanan. Ngano nagkasakit ta, tungod nagpista. Muna, bago ni mo nga, imo mo nang itabi. So, naba kayo ebidensya, ngayon mo ikapagkita, para dili baka tumutumo yung ibahayag ng larawan pista tugang pangutana. Walay born again katitsing pista lang, walay Iglesia ni Cristo. Ako pangutana, base sa mong isulti, hindi ko pangutana wa mong isulti. Una yung mga rules sa debate. Una nga, aming ipahayag na pare ang sulti na pisahan ng larawan. Una nga, pangutana, kinsa maingan sa pare kaya itong interview na live to radyo. Kanya, o kisingan sa pare na nagtudlo, o nga ba kailang libro sa Roman Catholic Church, sumasa katikisi mo na Catholic Church, libro, na nagtudlo ang images, pistahan. Kapag ang pagkatana, i-lever pagkakalaing isyo. Ang punong sulhunungon ko ang iyong pista, nagpadayon ang pare. Pare ko yung pista, gitugutan ko niya, gialaw ko ng pista. Kay konserban agad pa siya, di niya tugutan. Kaya masuko lagi ang Diyos na dahil kompetensya. Muglurita ang ato. Hinimog kamot patay. Nga, mamatay po ka, kaya naampo ang kagpatay. Glory to God, not glory of images or graven image. Glory to God, ikaw lamang Ginoong pasidunggan, pili kami. Ang pare dyan katodlo, alakay, wala pa katodlo, iyan na nang gibuyag, gipahunong, kaya ang Ginoo nagsulti. Isayas. Usiyas 2:11, hulungon ko ang inyong pista. Akong comment ako sa kabersikulo. Isayas 1, gialingugrugan ko sa inyong pista. Wala ko kinikalimuti. Kaya mag-ampo kamo, dili akong mamati. Ibayaw niyo kamo, dili akong matanaw. Kaya nagpista mo larawan. Huwag iba na pila na kami natuwa mo nagtubag sa pangutana. Ang simple kung pare kung gasulti. Hindi mo katungog. Nagwali yung pare. Asa na pita, nagwali pare. Kung sa kadlawa pizza, napisahan ang larawan. Hindi na kapukson ka, di mo kang musubag, mulikoy mga. Ikaw na pangutana. Kung sa may sakto gamit mo. Pista sa mga santos o pista sa larawan? Sa may tinuran. Pag imo ni mong santos na makakakili na santos na mata di kakita, ang reality nga santos na mata makakita na dalunggan makadungog. Sitag sampit bungol manang patay pa dyan na itil di kalakaw na ibaba di kasol. Kung saan niya pagtabang ang Maria ninyo na di man kakita buta, bungol ng Maria. Malipay ba ng Ginoo? Imbis ato ka mo tawag ka mo kanako kay tubagin. Wala mo tawag mo Maria, pagod ang anak ko, piki na magtawag. Sinagol mo imong ubag, wag ka mo sitro sa pangutana.
Bradford period. Wala nga, mulikoy ka ba? Ang pamutanan ako, niskot maglarawan, ibuyo ng larawan, pista rin ko, wapag katupag yun. Bato pa mo nga iya sa yawa na pagbuhat ng larawan. Diba? Tinuod ko yung masulti kanina? 100% patyaw na kulit o garan. Patay ka. Karon, sumala sa Exodus 25, 22. Si Moses isugo sa Diyos, ang labing kamanan, o pagkulit ng larawan. Ato pa, si Moses, patinon din si Moses, kay yan ay siyawan ni si Moses, isugo sa Ginoo. Ang pamatana, nasiyop ang Ginoo sa pagsugo ni Moses pagkulit ng larawan. Tubag. Pangutana, gisugo ba ang pare pagpakulit o garan? Si Moises, dili ta sakop ni Moises. Sakop ta ni Kristo, nagsugo ba si Kristo? Pagkulit mo galawan, pagpista mo galawan. That is silent ang Biblia, walay mong tubag anak niyo. Pangutanang pare, ingon mas Kristo, panglakaw ka mo, pagpista galawan. Kanagi ka na si Hitlo, kay Hitlo may nagpista o galawan, gidumtan sa Diyos, magod pa sa Ginoo. Kung di nyo tumano na kung balat, padadaan ko kamong sakit balat niya. Yan ang giwali ng brother for perfection ni tamang kulit o garan. Parang mahayagan ang tao na mukbot bako o ang pare by butbuton. Sulti siya nga magkulit o garan. Ngano magkinanglan pa man ang tao garan, na naman ko'y Diyos. Ngano magkinanglan pa man Diyos ang naay larawan. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Diyos mo'y akong magbalantay, dili si Maria, dili sila. Puroy na kayo. Sorry. Sa ito pa, walay kinanglan. Ang taong dunay larawan, walay Diyos. Ang taong dunay Diyos, wapoy larawan. Ngano si Sidrak Misak na siya Diyos. Bahala sinugon sa sari. Basta di siya walagad sa larawan. That is big pagtu, usa ka pagtu, usa ka Diyos. Namutu ka sa larawan, wala yung pagtu, patuto na. Sa relax lang kayo. Usa ka pagtu, usa ka Diyos. Ngano nangalagad ng Maria, nangalagad. Dili mo na Diyos si Maria, di mo na Diyos si Tiago. Ang Diyos mo itong alagaron. You are servant of God. Not servant of images Mary. Not servant Santiago. Kasi Santiago, dili na mao na mata, kakita, na dalugan, italog. Pig na Santiago, initangan. Kiki. Kabaan ka manugan. Ano sa? Ibinaw, taas kayo mong pabag niya. Di ko ano magiging sindro sa mong pamatanan. Simple kayo. Kapag yun niya, matod ba ni mo ang pagkulit ng larawan patio? Sa lahat ng kabersuhan namin. Iba namin sabi. Kunyara ko yata mikrofon mo kay di ka magpabuloy na. O asa mabasa sa determine matod pa ni mo ang pagkulit sa larawan sa Katoliko patio. O basa. Sa Deuteronomy. Nato yung basa sa larawan to kaya basig tumutumuan eh. Sa Deuteronomy 4, versikulo 20, ako'y basa. Sa diyang mga anak na kamo o mga anak na usab ang inyong mga anak o matigulang na kamo dito nitong yuta, ayaw kamo pagbinuang, pinagi sa paghimog kinulit nga larawan. Bisan unsang dagway nga pagbuhat sa dautan at tubangan sa Ginoo nga inyong Diyos. Sampiton ko ang langit ug ang yuta. Pagsaksi batok kaninyo nining adlaw nga kon buhaton ninyo kini mga matay jud kamo, patay jud ka, patay jud Katoliko, mga matay jud ta kung magkulit tag larawan. That is blasphemy. Pati para sa Diyos igsoon. Atos magbasa para naminaw makadaw. Sampiton ko kaninyo ang langit ug ang yuta. Saksi pa matod pa sa Ginoo. Saksi ang langit batok kaninyo nining adlaw dili ugma karon ha. Kung buhaton nyo kini mga matay kamo pagdali dito ni yuta ang inyong pangutana. Pangutana. Paminaw. Giwali ba Pangutana. Kana imong gibasa. Pagkabut-buton. Kanang larawan nga ipabuhat nga pamatyon. Diyos ang larawan, sagradong larawan. Wala. Dili, pangutana. Sabaga, kanang imong gibasa sa determinyo. Sagradong larawan o Diyos nga larawan. Tubagang pangutana. Tugas tinuod. Pili ang duha. Basahod. Dili. Nabay Diyos. Di ba? Diyos ang larawan o sagradong larawan? Di kay dili ni binotbot pare mo ikabot-boton. Exodus 35, 31, 35. Pare ka. Si Bezalel gi sugo sa Dios pagkulit og lain-laing klaseng larawan. Nagasumpaki din ang bersikulo sa Biblia. Kaya ang Ginoo nagsugo basad.
Anya ka pangutana. Wala ka gapabaro. Wala, di. Pabaro. Oh, Ang pangutana nako. Mamatay ang tao. Dili ang pangutana nako tubaga. Pulong ni Ginoo, pulong sa tao. Unsa man? Pag yung patyon saksi ang langit ug ang yuta kung magkulit mo Unya. ng mga matay. Pulong si Ginoo, pulong. Ang pangutana ko pamilya sa pulong balis Dios. pulong dili sa Dios. Sige ingon. Di mo tanaw sige ingon pulong sa Dios na. Bible. Dili kasi ingon nga pulong sa Dios. Pulong man ang Bible. Pulong man si Ginoo. Asa mabasa nga pulong sa Dios na? Ah, dili. Asa Ang mabasa? Ginoo nag-ingon. Patyon nagkulit ug lang. Ang simbahan Katoliko Romano mo nagdeklara ra pulong sa Dios na. Dili ang sabarista. Di ang pangutana nako. Ingnan pare nga, pulong balis Ginoo padre og pulong. Ang pangutana, paluab ni pangutana. Kanang pag-ingon ng patyon, pagbuhat sa larawan, kanang gipabuhat ana. Bakak ni dili. Si Diyos ka larawan, paminaw sa. Ingnan bakak ko. Ingnan Nasulat na Diyos ka larawan. Ingnan bakak. Wa mo mo isyo ana, lugawan mo. Lahi, gipangutana mga nako. Patyo nagkulit lang bakak dili. Ang pangutana, Bakak dili. baba ang pangutana. Bakak ba ni dili? Ikaw na nangutana nako, nabali na naman sa magaway. Bakak pang. Di, ari, panahon na pangutana nimo nako nya. Bakak ni dili. Di, sa panahon na pangutana nimo. Ang Ginoo dili. Baliktad mga kunauna. Akong pabaro ko sa kamangutana. Di kay panahon sa pangutana ni. Oh, pangutana. Ang pangutana nako ang imong ibasa Diyos ang larawan o sagrado? Wala. Ay pakapini. Dili, ang- Wala Diyos dili. Ha? Ayaw pagkulit wala ni. Ay, Diyos na. Diyos na. Simang makan Diyos. Dili na. Wala ko guys. Asa mabasa dili na Diyos. Basa. Ha? Asa mabasa dili na Diyos. Pag ay pakapini. Ah, de mo na de. Yato, kami- Ya, kami- mabaro ko sa 5 minutes. 5 minutes, 5 minutes. 5 minutes usa ka mangutana ko. 5 minutes mo kanina. Oh, sige. Kana ba barog yun? Oh, tanawa. Sinanggoy kay kada. Puli-puli mo na. Sangkay ko Diyos. Larawan. Larawan bitaw na. Ang topic na ito, pista ang topic, pero isalaan ka sa kwan. Salamat kayo, Bradford Perez. Kaya ka, disisay na itong nandugi na yun. Yan ito ba sa Radyo Subo? 7 minutes, oras eh. Niya, migo kayo ba minute. Kaya dito sa Butuan, Katulo, niya, Atubangan. Wala siya, 7 Adventist, niya, ikas baptist niya, katuliko ka niya. Ako, katuliko ko. Ang bayan sa itong pinanggang at ingon siya kaganina, ang pista, ang larawan, pistahan yun. So ako sa ipamutana nga, asa mabasa ang larawan, pistahan. Ulwa siya matubag, nalikoy siya. Nagdagan siya sa larawan images. Ang saktong hanay ng Manudlo, sama ini sa Satanay City, St. James the Great. Santiago, una Santiago. Unay sa Batag, Kuwag, unay pisahan ang Santos, pista ni San Roque. Dili larawan mo pisahan. Kundi ang Santos may itumong na. San Antonio de Padua, John Berben, Sibulan ni Luceretan, Tanay, mga sa pisahan ni Stan. Nagisimana no? Sa Tanay, Santiago. Una nga, ang ipisahan, kanang mga balaan mga Santos, kaya magpasilong sa mga balaan, nagpasinugod sa Diyos. O bitaw nga, usa sa gitudlo sa mga kaparian, base sa libros Katoliko o Biblia, nga kanang pista, biblical gina, sa Exodus 33, batag tuig sa ulog na. Ibu kalibutan ng pista, sama ng kining, kanang dakong kapistahan, kanang nasa Easter 9:22. Nag-ambitay sila sa mga gasa, pagkaon, niya, mabitaw na may ingong ka kanina nga, nahubog na, mo inuman. Huwag masal ginili ang pag-inom ng vino. Naam na sa Biblia, 1 Timoteo 5:23, drink no longer water but use a little wine. Dili lunlun, tubig binom sa kamay vino. Ang vino, itugod sa na. Pag-inom. Ang paghubog-hubog mo dili. Kaya ang paghubog, o sa mga imong una-una, parang kita kaway, kontra, kung may gidili, nasa 1 Corinto 6, 9. Pero wag man kung mga tanong, wag ba matupad sa itong pinanggangan ba? Na nanudlog ang pare, ang pisahang larawan, hindi na pisahang larawan, sa'yo. Wag sa kasabot ng ulikon na sa una. Ang pisahang, ang Santos. Unya, ang sintro niya, ang Diyos kay ang tanan nasa Juan chapter 17, o dyan,
Verse 9 nga, ang nagpasilungog sa mga balaan, nagpasilungog ganito si Diyos. Sa mga santos. Niya, sentro ang misa, na. Misa ang pinapari sa matag chapel, parokya, pista. Niya, sentro na Jesus Christ yun. Kung sa may misa niya, pinakataas ka pag-ampo ko na. Labi na ng adlang Domingo. O niya, ingon sa kanina nga, patyon ko nung ang mag-adlang kapulay Domingo, Sabado yun. Di ba na ito, ato nilagpitan yung nag-mention kanina, ang Sabado, ibungkag ni Kristo, Juan 5:18. Kay gibungkag ni Kristo Sabado, Latin ang Pulgata, hubad ni Siriam. Sa ito pa, kini nga ito pinangkaat ba, wala ang iwan din Sabado, kay gibungkag na sino, dito sa Jerusalem. Wala, bungkag ka. Unya sa bang version, ipahunong ko ang adlaw Sabado. Oh. Unya, ari sa larawan ni Birhen Maria Biskot siya kaganina. Nga ni ako si Birhen Maria, dili physical body, kundi larawan ni ako ni Birhen Maria. So kinumdum ko nga matag adlaw dito sa Katedral Cebu City, Birhen sa barangay, na may misa kada kapilya, sa di pa misa pare, mo input ko may tungkol ni Birhen Maria. O Birhen sa barangay. O kubang topic. So kana si Birhen Maria, natural nga ni Apo rin ang imahe ng Diyos niya. Ano man, wala naman siya nakapot rin sa physical dito, namatay naman siya sa kamusya, kaguol. Si Birhen Maria, matol pa sa Lucas 2:35. Nag-uol si Birhen Maria, kaniyang anak, kabugtong anak si Jesus Christ, ipatay sa mga Hudyo. 1 Tesalonica 2:13-14. Unya, nag-uol at nag-uol, kung makamatay man na, sirat ng 8, versikulo 18, kamabay. Nag-uol, kasi nagpatay, kaupal ni Porfirio, bantay sa adong Sabado. Kanang adong Sabado, isumpak ni Kristo, ibunggag ni Kristo, ang kadaguan sa mga Hudyo, dako ang tinguha sa pagpatay kaniya. Sa ito pa, ang nagpatay ni Kristo sa balista. Laro kayo. O niya, karon atong sundan niya mahayag mga kaigsunan, mga kanyang larawan. Ako sa ipangutana kang ganina. Asa mabasa ang nagbuhat larawan patyon. Kailangan may nabasa patyon ang magbuhat larawan. Duha naman ang klaseng larawan sa Biblia, sagradong larawan o Diyos-Diyos na larawan. Ang iyang ibasa, Diyos-Diyos na larawan, pamitaw mo siya matubag, pamutana. Kanang ipapatay sa Ginoo pagbuhat, pagbuhat o Diyos na larawan. Mao ba na imong ibasa? Wa siya mabasa. Nitubag siya, lihay kayo. Mura sa ngayuan ko siya, bitsin, asin mo ihatan. Wa ko siya mga responsive sa pumunta. Wa siya matubag o taro. Una nga, kana mga kaigsunan, and kung ba kining tawag, indirectly answering sa ka-deceit, rude, or dishonesty ka kapagi. Una nga, sa Biblia, kung imong basahon ang Exodus Kapitulo 23:5, ang Diyos, nagingon, ayaw ka mo magbuhat ng mga larawan, nagbuhay ito sa langit, sa yuta, lawang sa tubig, kaya ako ang Diyos ang abubuhan. Kung sa may buhaton sa sinagawa, laro kayo, sa Exodus 23:5, kung sa may simbahan mo ang ipabuhat. So wala buhata sa simbahan Katoliko Romano, ang imong ibasa ka ng Diyos ng larawan. Pero ang Ginoo nagpabuhat sa gradong larawan, asa mabasa na? Exodus 35:31-35. Si Bisalel isugo sa Diyos, ilamdagan sa pagkulit ng laing klaseng larawan. Larawan ni Birhen Maria, larawan ni Santiago, uguban pa. Suko ng Ginoo. So ang iyang ibasa ka kanina, ang Diyos ng larawan, suko ng Ginoo. Ano man, suko ng Ginoo na, kinabita na sa Jeremiah 6:7, sana, ayaw mo pagbuhat na ang Diyos ng larawan. So, kanya sa 1 Corinto 8:4 sa Pablo mingon, ang Diyos nagpresentar nga dili tinuod. We know that an idol son for something does not really exist. Simple na kayo sa Biblia. From Genesis down to Revelation. From Genesis down to Revelation, sagradong larawan, Diyos ng larawan. Ang iyang ibasa, Diyos ng larawan, kung ano sa matubag kay hadlok, pati kuka sa samot.
Meaning akong presentasyon within 7 minutes, isip negative side, ikaw na ito pag ituwad sa itong mga tarungan sa itong pinagagawa. Ya. Basig makaliya siya, Kumplehin niya, kumplehin. Dugbokon ko ang inyong larawan na sagrado. Wakon, tungod sa akong kasuko, silutan ko ang naso na wala utsuman sa akong mga suko. Dugmok nyo ka? Dugmokon ang naso. At kita kadugmok, anin kay nagkulit magdala. Matod pa, Ginoo, pangitun ko ang inyong larawan nga inyong sagrado. Diyos sa sila, gunubon ko ang inyong sila. Pangutana. Pangutana, asa mabasa sa Biblia kay Christian mata ingon si Christ panglakaw kamo pagkulit og larawan kay kita katubag abot puton yun ang pare. Klaro kayo di ba sa Diyos I will answer you using your verse. Ano man? Diyos sagot. Diyos ang nandaan. Lugbuko na sila kay Diyos ang nandaan mo. So ka na siya, Diyos ang larawan ang statement ay magibasa Diyos ang mga imahe na dili na sagrado ang iPhone ng Biblia. Unya, nangutana ka nga panahon ni Kristo, nagsugo ba? Naay masabot nga sa bagong tugon, nga sa Galatia 3:1, picture of Jesus Christ, Living Bible. Sa ito kasi sarado na picture. Ano man, sa 120 Muslim City, si Veronica, ipahiran pa niya ni Kristo itong galakaw siya pa daw tulugutan sa Jerusalem, sa Lakraman. So, klaro na si Kristo may paniginan, 1:22 na sa ilarawan ni Kristo may pasunod. Una yung mga dagway sa propita, mga apostoles, nasa ilarawan ng papuwatan. Way supak sa buto ni Kristo. The question is not responsive to the question. Ang question niya, kumbaga, nagwali ba sa Kristo o mga apostol pagpista o gran? Kaya kung wala pagboto ng pare. Ingnan pare, nagwali ba ang apostol 12 pagpista o larawan? Nagwali ba si Kristo? Ayaw ko yung panyo-panyo diyan ka na sana ka. Maligaw ba tala sa landas? Nagsugo ba si Kristo? We are a Christian, you are a Christian. Nagsugo ba si Kristo may uno sa iglesia sa tanang Katoliko? O lagi, siya mo Pangulo. Ang Pangulo nagsugo ba? Pagpakulit o garawan sa dusin niya kapustol. Kaya kung wala, buton ka ng pare na nagwalay pagkulit o garawan. Naas Biblia ang larawan na sugo sa Diyos. Ilang ang Diyos mo nagkaday, luwaday, tulog. Exodus 35, 31, 35. Si Pisaret pinablagan sa Diyos o pagkulit o kailaing klaseng larawan sa dagway sa tao. Niya suod sa templo sa Ezekiel 41, 18, 19. Suod sa sipan, ano na yung mga larawan sa dagway sa taong balaan. Taong balaan, ano siya, balaan man eh. O niya, wala ang badlo ng Diyos. Sa ito ba, itugog ka na, Brad Porfirio, suod sa sipan ay mga larawan. Unya ang bugubas larawan, kaaway sa Diyos. Salmo 74:49. Ikaw muguba ang larawan, away ka sino? Hindi balasan mo Brad Porfirio. Asa magbasa sa Biblia nga muguba o larawan, kaaway sa Ginoo. Aron di kayo nung buton. Siya pangutana, no? Asa mabasa sa Biblia nag-ingon ang Ginoo. Kanang dili ka tayo timong padayat. Oh, ang kalamlagi sino na. Kanang magguba og larawan. Oh, Ato, patyon. kaway sa Diyos. Kaway. Basahin ko haron na minaw malandagan dili malibog. Oh. Tubig na lubog ang hunong. Unsay pangutana, balikan pangutana. Kay tinuod pa ng anong patyon man Trisbil ang napatay sa diya nagpista Tubat. sa larawan ang mga katawan. Kayo na kayo na. Tugog pa anong patyon man. Nanda kong pangutana. What kung tagpatay sa Ginoo ningon Moses, Ginoo kung patyon niyo sila. Iapil na lang kong patay, ingon ang Ginoo. Ato nang tubagon. Akong patyon katong nakasala, ikaw ang magkagapit. Yara sa King James Version. Ikaw patyon. Ang mga kapariyang gatudlo, pagpista galat palatyon. Mura manok ba, ilihon. Murag baboy nga gipatambok sa Ginoo. Pag abot ni Kristo, ihaw yun yung mga pari nga naman gapista o larawan. Ato litsunon sila siyawa dito sa impierno. Kurog ng kamot mo. Ngatod ba nimo ang nanudlo ang pare bisang larawan? Dili gina doktrina sa Roman Catholic Church. Pista sa mga balaan, mga santos, sama ni San Pedro Galungsod,
San Vicente Ferrer, sa Apostol Santiago, San Lorenzo Ruiz. Unay pista ang pasidung sa mga balaan mga santos, nagpasidung usab sa Dios. Muna diha. Niya ang punto pagkatanan mo, nga sa mabasa Si Kristo nagtugo, nangaral, nag-teaching, pagkulit o garal. Pangutana na, pare, tinuod ba na? noon sa mga puntuhan na oy. Ningon pa Kaya ganyan. nangaral si Kristo, pagkulit lang, saktong balik o Sato bre, way salig. Wala mag-teaching ang Diyos ni si Kristo. Kita ay ang Unsa man ang Dios sa sa kanto din na Ginoo? Ang Pangulo, nag-ingon ba si Kristo? Exodus 25, pagkulit o garawan, wala. But. Nay, Exodus 25 Kailangan Kristoano na tayo balik. Ani ka mo to Biblia dai. Ano panahon ta si Kristo ato ulo Asa, sa iglesia. unsa may Biblia din mo? Dili, si Moses ulo. Unsa may sa Bible iglesia. mo? Ang ulo sa iglesia kita lawas. Ang ulo sa Pastilan. iglesia nangaral pa si Kristo. Si Kristo, that is Wa ka kasabot si sa Kristo Bible. maoy ulo sa Paminaw, paminaw iglesia. sa- Pangulo ulo ba? paminaw sa- Kuon imong ulo. Yung kamaminaw. Ipuli ang ulo Ang ni taong Kristo. malamon mamati na. Musunod ka. Paminaw sa- Pupuli ang mo ulo. taong Dayon, malamon ibutang ang mamati. ulo ni Kristo. Hatra kay ka. Ug napay mo Ang dito ulo sa iglesia, si Kristo. Nag-teaching ba, nangaral ba si Kristo? Pagkulit o garon. You are a Christian. Dito ba? Kay dili katubag Ang ang pare. Diyos- But-buton sa Ang tanang Dios but-but. nagsugo paggulit ug larawan. Unsay buhat sa amahan mo, unsay buhat ni Kristo? Juan 5:19. Ningon dito, the Father does, the Son also does. Unsay buhat sa amahan, unsay buhat sa anak. Klaro anak. Sa karantugon ni ningon duha gid ka bersikulo gid mga kaigsunan. Duha ka bersikulo nga ningon dito paggulit ug larawan Moises. Oh. Exodus sa Bisalel, isugo sa Dios. Paggulit ug lain-lain klase ng larawan. Magan mo naman. Kaya. Wa. Klaro na. Wa may das magan. Ha? Di man das magan, may hubog na. Wa. Ay, ilap din. Nabuak mo na. Ngit kay dito. Nabuak. Ay, ilap din. Das magan nga. Nagibutan na siya, kita sembahan. Wa butang dili das magan. Wa na das magay. Kagay yung cellphone ko na. Buwak yun. May buwangan. Wala mga kitsunan, parang isapta kayo cellphone mo, ilas mag-gandre sa akuan. Live niya sa akuan. Di mo kalimutan. Kanya, ang imong punto, Brad, simple na kayo nga, ang Biblia, Word of God, na pulong sa Diyos. Bugat kayo. Nangingon nga, usay sugo sa man, musay buhat sa man, musay buhat sa anak ng Jesus Christ. Kato pa, nagpabuhat ng amahan o larawan, automatic nga si Kristo, nagpabuhat usap. Unya, lain punto sa Juan 3:13, nangingon dito nga, giisa gani ang bitin sa tubagas sa kimangawan, ang anak sa tao isa usap. Kung sa may isang Kristo, ang iyang larawan. Una sa Galatia 3:1, picture of Jesus Christ. Isa gyud. Unya imong punto pumunta na asa mabasa nga kontra sa Dios ang muguba sa larawan. Asa Salmo 74:49 basa. Ang muguba sa larawan gaaway sa Dios. Sa to pa, ikaw Brad Porfirio, muguba ka sa larawan kay wala kay larawan sa inyo ha? Walay. Away mas Ginoo, dili kaduha na. Akong pangutana to baga, ayaw puntang Moises. Muli ko yung magkaroon ka makapabor. Hindi ka kapabor na ako. Ang pangutana ninyo sa gingo ipiso ng versikulo 22. No, Si Kristo gihatagag katungod pagbando sa tanang iglesia. Lukapan, Wala bro. tagay katungod si Moises, wala tagay si Santiago, ug katungod pagbando sa iglesia. Naton pa ni Kristo ang nagatuo kanako nagabuhat sa Pangutana. ang nagatuo kanako nagabuhat sama sa akong ginabuhat. Pangutana, nagbuhat ba si Kristo sa raos? Tubag! Ay, agree ko dito, Moises. Ngayon, ang nagatuo kanako nagabuhat sa akong ginabuhat. Juan 14, versikulo 12. Be, tubag na. Kay nagatuo man ta ni Kristo, nagabuhat ba si Kristo sa raos? Ayaw kong ilikoy mo siya, basin mo likoy mo ka dito. Huwag likoy ay!
Di mana ito? Kristo Si ganit Kristo, pangutana. Diyos mana, di ba? Ay, Si Kristo, Diyos mana. wala pala mag-isip, Diyos. Li. Nagsugo ba si Kristo kulit lang tubag? Tubag! Lagi. Tubag! Tubag! Ang amahan sa kanang tugon. Ina ko nga, wala. Kami na sa- Unsay buhat sa amahan. Ina, ako na yung wala. Nagsugong amahan, pabuhat ng larawan. Si Kristo. Kung sa'y buhat sa anak. O no, sa mga Juan 5:19. The Father does, the Son also does. Kami nawan akong tubag. Ulong na sa Ginoo. Unsay buhat sa amahan, unsay buhat ni Kristo. That is one divine nature. Sana mo, mga Diyos. Ang creator mga amahan, creator sa anak. Oh, karon. Nya punto na. Tinaw pang Nya. Tinaw, dapat paminaw. Sa bagong tugon, may isubutan sa ni Moises ang kirubin sa Exodus 25:22. Sa Hebreo 9:5, isubutan sa ang kirubin. Larawan sa anghel. Unya, dagway ni Kristo usana ka pattern nga sundon gyud sa mga tao nga naay larawan ni Kristo niagi sa pagkabata santo ninyo gyud naay larawan. Unya, larawan dako na siya. Galatia 3:1, picture of Jesus Christ. Klaro ana? So, hindi na lang, inawala. Klaro ana? Di ka manawat ana? Hindi na klaro rin. Na? Nga wala di mabasa si Kristo nagsugo. Kana di ay? Og larawan. Idagan mo ko ng karaan tugon mato. Bakong tugon to? Magbago na ka. Sa unang karaan, ang dahilan ni Kristo namatay siya, kay ang mga Hudyo nagkulit og larawan. Di- Muna'y dahilan sa kamatayon ni Kristo, kay ang mga Hudyo gaig ulod dili mo tumag balaod. The law of God, light na siya. Ang balaod kaya, pangutana. Proverbs 5:23. Kung di ka mutuman, kangit-ngit ka itso. Pag ingos ginaayaw pagkulit, ayaw na lagwason. No rason, no opinion. Obedience is beginning of wisdom. Ya pangutan na. Wala naman mo. Obedience, wala na kay wisdom. Nga. Ang pagtahod sa Ginoo sinugdan sa kaalam. Pangutana. Na ang kay tahod, gakulit makaglaran, wa kay batasan nga pagkaanak. Obedience. Unsa ko na? The law of God. Obedience. Pangutan na, wala nimo pangutan na. Ang pangutana Okay. diya. Wa yun mo matubag. Dagka Tubag na ka. nagpaabot na minaw sa tiyanggihan. Asa mabasab. Iprenyap nga naingon si Kristo. Ayaw idaga mo isis. Way daganay. Way dagan, Ang eh. sa'yo akong ipangutana. Tubagamutana kong karantugon. Karantugon. Aritas bago, we are a Christian. Oh, Dili okay. na ta mga Hudiyo. Di Oh. ka na ta Kristohanon. Empleo Ricky. Si Kristo Alexander Ricky. yata kagtungod Limpang pagmando Gregory. sa tanang iglesia. Oh. Nagmando ba si Kristo pagkulit og lan? Kana mo ito ayaw pasagad. Sige, ay, wala naman nimo na pangutan na mo. Anak kirubin, wa ko nung tanang kirubin, wa ko nung Larawan nimo pangutan na. Arita ni Kristo, Oh. parang matinawang ang tao. Oh. Dire. Nagsugo ba si Kristo pagkulit og pangutana na sa tibok kalibutan? Ay, Nagsugo. nagsugo si Dara. Kristo Dara. sa bagong tugon. Oh, bagong tugon. Oh, sige. Ya, magkatuloy ko kabalik. Ah, Di ba? Magkatuloy ko ka. basaw na ako. Di ba? Magkatuloy ko ka. Asa mabasa. King James version na, King James Kaya ana. wala matagi katungod si Moses pagmando Di- sa tanang di ba? Wala po hatagi si Dara. Maria paghatag. Ay, di. Nagmando ba? Bisag maabot man pare. Nagmando ba si Kristo Sige, pare, pagkulit eh. ugal? Kay kung wala, gani, kana, dilis ang kamotoron. Baktakon Sige, sa guys, good pare. baktakon ang mga pare. Kay gawali sila pagkulit ugal. Nagwaadto kas bakakon ang ama nimo ang yawa. Matod pa. Father of a liar is evil. Juan 8. Wala naman nimo di na pangutan na. Pangutana na Pintahuso man ka. Ganiya ra gyud ang pangutana. Dali. Nagbitay ang pangutana. Dali, Ang bitay ko pangutana. taon Ikaharang batatak. Ang pangutana si Kristo manay gitagag katungod pagmando sa tibok kalibutan. Nagmando ba ang hari sa mga hari? Dugaya, pangutana Ginoo naman. sa mga Ginoo. Wala man nimo. Matuod nga Dios. Nagmando ba ang hari sa mga hari? Nga pagpakulit tanga o na. ganawan? Oh, dari, da. Nagmando ba Da. pati ang si Kristo kay siya may gata? Oh, Hari na, sa na. mga hari. Ginoo sa mga Ginoo. Wala, abot mo, guy. Buktong nga Diyos. Ang buktong matod nga Diyos nagmando ba hari? O, di. King Jesus is reign. Si Kristo hari sa Wala mga man, hari. ay, di man binu- Nagmando ba ang hari sa mga hari? Oy. Nga pagkulit o lang kay di ka katubag. Pagkabutbuton yun ang mga Tanawa. kakila o pare. Pagkabutbuton sa Sus. kanang butbut. Ang mugubas larawan kaaway sa Dios. Wala ko mag-isgot ko ba? Wala, may minasa. Si Kristo Wala, kay, nagmando kapila. ba? Oo. Jesus reign.
Jesus King! Mando hari lagi. sa mga hari! Magmando ba ang hari sa mga Kanawa. hari? Pagpakulit mo Nawa. ang tubag! Oh, tubag paminaw da kalma lang. Ago di better kalma kay na di kay friend mo taka ka yawit. Tubag! Dara buhat Acts King James version. Di ni Katoliko ha. Tubag! Awa, Ingon diri. Loy. By searching for the hand to heal and signs on wonder may be done by the name of the Holy Child Jesus. Kini ang Acts of the Apostles, paminaw. Asal basa kaya itong Dilim na King James mo ha. Mga King James na. Katoliko ni. Protestant Bible ni, dili ni bias. Katoliko niya, di man na Katoliko. Katoliko. Dili, Katoliko na. Kinsa may ano? Di na ingat lang Katoliko, beto taon. Si Sop, kinsa na? Dili. No, si Cardinal. Oh. Ya, Katoliko din na. Kanas Cardinal dili Katoliko. Dili, di ba, Katoliko ba yung nagtatak niya? Rosales. Philippine Bible Society na may balita Biblia. Rosales. Ecumenical Bible na, di na Katoliko. Taka mga. Basa lagi diri, oh. May pirma no. Unya. Cardinal Rosales. Usama na siya, pirma. Ka episode. Di ka, paminaw sa. Aritas pare. Dili eh. Natanawar. Kanina, nanaway kag pare, karong uyo na saga. Mutahar kag pare, di. Pare gani oh. Mutahar kag pare, di. No. Mutahar kag pare. Nanaway mga kanina lagi. Tahan kung butbuton mo. Na, di na. Ay, Ayaw natuloy. kulit, di pa kulit. Ayaw tuloy ng libro ha, Biblia. That's truth. Ayaw kulit. Ya, tuduan ta. Kanang Biblia mo, ay tuloy kay nanay pirmas pare. Amahan Mismo. ana, yawa. Ingon ka kanina nga pare, butbuton. Karang ipirmas pare, butbutan dili. Mutana ka mo. Kanang Biblia mo, butbutan dili. Ayaw kulit. Dituduan akong papa kulit. Yo, Di kani. nakasakit kong papa, Tanawa. mama, na high blood, namatay. Nawa. Loya ni mo. Dahil tubago. Bot-bot. Ikaw mo inumutbot. Dili ko kamo kastigon sa sakit balatian kung tuman. Samtang sila, nag-isa sila mga kamo. Kaya wala nagtuman. Adawat ay ilang ngalan pinagi sa balaang bata Isos. Sa kinat sila ini, Santo Niño Isos. Acts 4:30-31 King James Version. Unya, Holy Child Jesus. Unya, nanang panahon na, si Kristo ni kayab na sa langit sa buhat uno nga 2:11. Santo ba, larawan ni Santo Niño? Buhat 4:30-31. And when they had prayed, the place was shaken, where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they were speak the word of God and boldness. Samtang sila nagampo, Isang bersikulo. ikurog ang inyong mutangan. Basta magampo ka, Bersikulo. at tubangan sa larawang sa Niño, ni earthquake ni, itubag na, itawag ng divine response. Adunay divine response mga kaigsunan, basta mukurog. Sundan. Asa mabasa iyang pangutana, nabay mabasa sa bagong tugon, nga gipahayag ni Kristo ang larawan. Klaro ng Santo Niñong larawan. Asa man? King James Version, di na King James Version. Ay, lihay. Pag protestante, tanawa na. Yang pare, mutuo kag pare. Butbuton mo tao ko. Namay privator pare na, mutuo ka. Kag maingon siya nga. Tanawa ra. Ito nagsugo pagkulit og gulan adi siya. Daklaro ano? Pero gula siya King James Version, Protestant Bible. Tanang bot-bot pa. Tanawa. Natubag na sa pangutana Butbuton nga naman. ang imong pangutana sa bagong tugon. Niyon ang hari King James sa mga Version. hari, Ginoo sa mga Ginoo. Natubag na. Pagkulit mo larawan. Nay larawan ni Santo Niño yun. Jesus is Santo Niño. hari sa mga hari. Tanawa. Mando bang hari? Sa man nga pertinti ko ka na tikangkang noong ka? Pertinti kang ko. Natubag na nako. Wala may bersikulo. Buhat King James Version kada in English na. Oh, no. Yung Bisaya, Di man ta English, Bisaya man ta Wahira na yung mga- Ilong, Mike. Amerikano ta, mag-English. Ang King James Version 1611 English kay naminaw. dili ni dili ni Catholic Bible, Protestant Bible ni. Protestant Bible ni mga kaigsunan. Pangligaw na, ligaw. Dili ni ligaw. Ligaw sa landas. Daghang klaseng translation sa Biblia. Muna magtuon ka imong Biblia usara ka buo. Adakan na Biblia kalibutan. Adi imo sa kabog Biblia Bisaya Katoliko ba na pirmas pare. Bisaya man ta, lupyat man ta Ya, ilaw, di unya. man ta Amerikano. Mutuo ka sa pirmas pare imong gisaway. Saway, pare nang giingon. Ana pare, nay pare na be. Ginoo maingon pare. Abri, nay pare. Pare. Oh. Ya di man sa mutuon yung Bible pare. Di ba? Di man ka mutuon yung Bible pare. Ang imong una ko tuhuin unsam daw kay. Ay mo una ko tuhuin. Cardinal Rosales Sogbo. Oh. Ang mutuo ka sa pirmahan niya. Tuo ka. Okay, tagay ko. Mutuo ka. Di ba sa mutuon yung Bible? Mutuo mo ka ng Pag iyong ipirma niya. pastor, ang kulit. Mutuon Isa ng ka pare. pirma na, Cardinal. Di siya mutuon ang bukan. Sato ba Cardinal Rosales? Pirma. Kada ka Cardinal. Ay, yung patyo na kulit larawan. Tinuod ang pare, di? Wala man na mutugan. Kada Cardinal tinuod ang pare di. Himog larawan. Tinuod man ang pare kanang pirma. Tinuod na, dili. Tinuod ang pare di. Butbut. Yan, basa-basa mo ka. Butbuton nga ni. Pirma. Pero butbuton. Adi na tinuod ang pirma. Ay, pare, butbuton. Masul mo gawas.
Luya. Butbutuan, Bradley Pilgrim. Ingon ang ginawa. Agad na, di kan Biblia namang butbutan. Kan Biblia namang butbutan. Nagkasakit ka, kay gakulit o galawan. Kana niyo, asa mabasa ang sakit kulit larawan? Kulit larawan dito magkasakit, uy. Gwapong tao ta di. Asa mabasa pag kulit larawan? Tatanto ka mo baing lawas. Are, mo tana. Ang balaod. Nakiwang tanto man, ang kulit larawan mo. Wa naman kay pangutana. Pare, na-stroke, nalunggan ako ng bago. Pare, na-stroke, asa ka man kong anak. Ikaw, wala kay sakit. Panalit lang kayo. Ikaw ba, wala kay sakit? Mutana pa mo. Inikay ko kamo sa tanang sakit, balatian ko tumanon balaod. Nakiwang tanto man. Asa mabasa na? Way dipinsa. Asa mabasa? Way dipinsa, walay Diyos kauban. Asa mabasa lagi? Kung ang Diyos kauban mo, di ka makasakit. Kikwaan ang magkakaalam mo eh. Kaingon ang Ginoo. Ato ha? Subay Diara sa kumbaon. kambasahan re. Ubanan ko ikaw, bisan asa ka pa inong kunto. Ikwaan na ni kaalam siya. Tatanaw Uban na. ang Diyos nga dapat. Ato masawa na. Uban nga larawan. Hope 420. Ikwaan ni kaalam. Di Dara. kalusot na yung bot-bot. Dara. Sa panglusot, di nyo kalusot na O bot-bot. ikwaan na Kaya kakaalam. walay mabasa sa Biblia. Gunite, Nga Brad. ingon si Kristo pagkulit lang. Brad. Sa tanang bot-boton, pare. Brad, Tingnan, pare, bot-boton. gunite ang Biblia, gunite. Oo, maabot na. Gunite ba, gunite. Amo kay wala mo kabasa sa kasulatan. Kay nakabasa pa ng pare nga patyo nagkulit larawan, walay larawan ng pistahan sa Pilipinas. Wala ang tay sakit, balatian mo takboy sa tao. Tungod sa pare nagsultig bot-bot. Dili ko kamo, Ang dili panguta, ko kamo sa tanang katalag, man sakit balatian. Break sa dia. Di mo ka mo break. Akong balaod. Sige, istorya. Sakit ta, tungod kay wa High blood mo na gare. Mo na sakit high blood mo di ka mo unong. Mo tana. Kanang larawan nga gisugos gino pagkulit kanang gisugo ba ang larawan? Ana minaw. Kanang larawan gisugo sa Dios. Nasayop ang Dios ana pag pasugo pagkulit larawan sa Exodus 35:35. Nasayop ba? wa ka suguan sa Dili ba nasayop ang Dios? Na di mo ka mutubagoy. wa sa sugo ninyo. Na! Yung pare, Ah. kulit, na din basa. Na! Padre, pagkulit o Nawa. bayan. Na, wala. Na, des Biblia. Oh, binaw. Ang pangutana na ko, sumala sa Exodus Sugo ang katoliko. 35, 31, Wala 35. pa'y katoliko anang Di mo ka maminaw eh. Ay, tagidagan Ha? na ng sayop. Asa to ba dahil? Biblia mo tuwan dili? Way labog na. Si Kristo may ulo sa iglesia. Asa to ba dahil? Hari sa mga hari, Oh, matana ko Ginoo nimo. sa mga Ginoo, bugtong ug batod nga Dios. Nagsugo ba ang si Kristo? Pangutana. Nga hari man siya sa hari. Kaya ang presidente hari pa na siya. Bisan pag kung saan mo kahari ng Pilipinas, hari Diyos sa Kristo. Nagsugo ba ang hari sa mga hari? Pagkulit o galang si Kristo. Tubag do. Itubag na kanako buhat 400 dito no. Gitubag na kanako. Nya ang pangutana. Nabay mabasa si Kristo ningon nga dili buhatag larawan ng mga santos. Tubag. Wala ka nagsugo. Di ba? Na ba kayo mabasa ang si Kristo wala magsugo? Wala gani. Wala magsugo po. Nade. Ang larawan dili pabuhatan. Tagay ko. Di ang pangutana ba? Na may babasa na ya buhat 400 dito na buhat sa mga apostol. Matawag ni Kristo. Kristo pa na Jesus is reign. Jesus is king. Hari sa mga hari. Hari, di ka magbutbutan. Di wat na magdebate hari ay. Kanina Hari man siya, ikaw hari. dili wat na magdebate. Kristo Hari na. na gano'y gaingon nga. Gitagaan katungod si Likoy, Kristo pag yung likoy, likoy. tamahan. Gitagaan ako katungod si Kristo pagmando Berti sa likoy kanang yan. iglesia. Muna nga, Iglesia ni Kristo, adto na sa Boulevard iglesia na pagkita siya, Katolikana, gibadlong na siya kay Musimang, iglesia Saba, di mo minaw, ah. Kanang iglesia, siya mo mando, dili tao. Di paminaw sa. Dili pare. Di ka maminaw sa argumento. Paminaw. Di may kamutubag sa pangutana. Itubag na kada ko eh. Kristo as Na buhat 400 siya sa larawan sa tunin niyo. Buhat mo na, di mo na katingin. O sa paguntugon na di. Ay. Paguntugon na di. Basahon ka na to. Di ba paguntugon ba? Bago. Ah, paguntugon. Tuba. Na panahon ni Kristo na di. Atong basahon. Di panahon ni Kristo. Kaya wala may Diyos, wala may larawan dire. di bangkay. Wala may larawan Dara dire. King James version no. Yung isang bersikulo. Protestant Acts 4:30 ang paminaw sad. 4:13. Oh. Basta para matinaw. Nasa dia? Malibog na minaw. Tulo. Uyunan, pero sakay-sakay. Oh, tanaw sige sige. Ulo sa sakyan. Oh, kana. Ulo sa suno 15. Ulo 15. Oh. Kasi dili maong pangutana na. Dili, larawan man tong topic. Dili, gasugo ma. Ang sugo nang Paminaw isusugo. na akong tingo. Asa ba ikaw? Larawan ang tong topic ko, sugo. Sugo. Dili, di larawan tong topic. Kanang sugo, ayaw pagkulit sugo sama. man, balaod man na. Na, nagkulit man. Sugo, di ka balaod sa hari. Mapurma ng larawan ko kulita. Ay ba? Mapurma ng larawan ko kulita. Gabit ang sentido komune mo. Mapurma mo ng larawan ko kulita. Nagsugo ba si Kristo? Dili apostol gasugo. Apostol man yung Dili, mabasa Biblia pag ang tugon man na. Apostol Kolosas. Apostol man Oh. dili man si Kristo. Di simang yabon. Akong pangutana ay simang sa. Ikaw man ni simang. Asa to? Kulo sa suno 15. Kristo kay na.
Di bagong tugon man natural. Bago Kung sa gisulti ni San Pablo, gikan ni Kristo na. Unsa man kay gikan ni Kristo. Asa to pinche dara. Ulo, wa nakalamdagi. Kristo mao ang makita nga larawan. Oh, Makita. karon, may larawan. Si Kristo na larawan, mabasan mo di. Bumasa ka sumbabot. Di ba? Pangutanan ko, ang imong nabasa na larawan ni Kristo. Si Kristo mao ang makita nga Oh, larawan. kaklaro, ulit ang bulita. Dili man makita. Larawan ka ng larawan eh, makita na di. Si Kristo ang makita larawan nga dili makita. Dili Oh, man karon. Nakita. Di makita larawan, Makita pagkatao. ang Kristo. Makita si Kristo na pagkatao gud. Asa maron? Si Kristo na pagkatao. Asa gani?